kanang mayong buntag dre kanang na may pamahayag sa Iglesia ni Cristo nga dihay nangutana nga ningon nga payag ba musugot ba ang Dios nga ang tao mahimong Dios. Nya ilang tubag niini is dili. Unsa may imong ika-komento niya ni dre? So, ang akong komento, sakto ang tubag nga dili gyud mosugod ang Dios nga ang tao mahimong Dios. Pero kana nga pangutana, mura man nag ilang gipresyum nga maunay doktrina sa mga motuo nga si Kristo Dios nga si Kristo tao na nahimong Dios. No. Ang Dios dili mosugot nga ang tao mahimong Dios. Pero ang Dios mosugot nga ang Dios magpakatao. Ug mao man ay nahitabo ni Kristo. So kanang pangutana ha, kuan na sayop na. Palasi. Murag fallacy na siya kay gipresyum nila nga ang doktrina nato nga mituon nga si Kristo Dios, ang tao nga si Kristo gihimo natong Dios. Ang tinuod, ang plano sa Dios dili usbon. Ang Dios mao'y nagpakatao. Dili kay ang Dios nagpaka-Dios. Mo na nga sayop ang Iglesia ni Kristo. Mapanghilad ka na nga pamaagi. Ang tinuod, di gyud masugot ang Dios nga ang tao mahimong Dios. Na Ezekiel 28:2. Pero musugot ang Dios nga siya magpakatao. Mabasa ba sa Biblia na Juan 1:1, so wala pa'y nabuhat bisan unsa ang pulong diha na ang pulong uban sa Dios ug Dios ang pulong. O kining Dios nga pulong sa bersikulo 14 ug ang pulong nahimong tao. Nganong nahimong mang tao? Nagpakatao. Mo ni giingon sa Juan 4:2. Mailan ninyo ang espiritu gikan sa Dios o gikan sa yawa. Ang espiritu nga gikan sa Dios mutuo nga si Kristo nagpakatao. Sa to pa gikan sa dili tao nagpakatao. Pero kadtong binali kadtong dili mutuo nga si Kristo nagpakatao mo na dili iya sa Dios. Mao man ni nahitabo sa Iglesia ni Kristo. Nga di man sila mutuo nga si Kristo nagpakatao. Nagpakatao si Kristo kay diha naman siya wa pa nabuhat bisan unsa. Juan 6:58, before Abraham I am, matud pa ni Kristo. Unsa pagka sa diha naman siya? Juan 17:5, nagupot na siya himaya sa wala pa buhatang kalibutan. Sa ato pa ang sakto nga statement, musugot ba ang Dios nga magpakatao? Sugot kaayo. Pero dili siya musugot nga ang tao mahimong Dios. Kay si Kristo dili ba kay tao daan una nahimong Dios. Mao nagibali sa mga Iglesia ni Kristo. Ang tinuod plano sa Ginoo sa pag-abot na sa tukmang panahon gipadala sa Dios yang anak sa tupadihan na daan. O gipanganak na tao sa usa ka babae. Galatia 4:4. So mao na sakto nga statement. Unya diha ni Kristo duha ka kinaya. Lahi ang pagka-Dios, lahi ang pagkatao sa usa ka persona nga mao si Kristo. So mo nay atong pamahayag ana comment anang mga pangutanahan. Daghan kayong salamat sa imong tubag dre.